Majong buntag ka na tantanan guys. Manamig tuwa ni Budik. Anja. Ang dami na rin sila na. Kay basinog na pipino harvest karon kay na magpa-deliver ba. Daghan pa itong magpa-deliver o pipino. Diyan saan taman nga. Surrender naman ang punuan. Kaya di pa gani sa kadagka kaazo. Pupuan na po. Wait daw. Ha? Mo lagi. Nindot tong di kaazo dagka kay mo dyan halinin ba. Nindot daghan na dyan pagtubig dares dam. Kay na sa gunsunan o bunak sa uwan. Ngi. Mo na kadakas atang nati pa. Mo na kadak ang ngi na. Ito sa middle-tos garden ni inan kay rongkoan harvest og gulay. Jag hapon mo to nakuha na ag 15 ka buok nga upo. Nahalin taon po to 450. Ag 15 ka buok. Ya, okay ra kay kuha man pud ba. Mo na nindotingan og dinaghan sa moy mukuha kay hindi takansi. Hindi takansi sa biyahe. Bugat ba dyan taon tong 15 ka buok. Dari ay nawa man dari aglabhanan ning tiglum. Ning tiglum aglabhanan dadto. Nice ka guys. Buwak nga utot-utot. Nice siya. Yeah. Okay ba kanindot sa tubig. Nindot siya. Dami dani siguro magbakiros kabaw pa. Or baka dani ba nga area. Nanampo ko sa una kung mitig balhin sa mga buhiin. Baka kabaw. Sa una makahinamdum ko dani sa una guys. Ha? Aga ko sa una kay anad man kaming tulo sa una, si Manong, anhing Manong, hang maguwang. Diya ako, kaming tulo, bakiro in town mis baka o kabaw. Sa una, ang panahon. Mazay amang ko anyes, magbakiro baka. Ato dito progreso na may kuan dito. Bakirohanan nga kuan, bakay daghan magad kadyo danig. Muhiin sa una. Kasagaran dito sa mga tao sa una. Muhi dito baka. Kini dinhi grabe ni hinlo sa una. Dini nga matag-asan og kuan ba kugon. Karon na ni matag-asig kugon kay na may nagtanom. Tanom og mais dari nga na. Lain pud kadyo og lugwajan gihapon og kuan. Mabuhiin na tanom kiha tada na. Kasa og mabuhiin. So na kinamdam ra ko nga mag kuan mi bakiro sa mga maguwang. Makamingaw ba na nga kuan panahon. Mingawon ko guys. Mga kaagi sa una. Magbakiro. Dana pas jimilinahan dadto. Magbakiro mi. Sundaan o pangahoy. Ano ba? So nung panahon. May problema. Dapat ito mga bata pa tao. Patay problema. Hindi pa ta ka-encounter o mga was kinabuhi. Pero karon wala gina. O di ta maka katubang og mga challenge sa kinabuhi. Di man tayo mahimong ligon na ning kalibutan na. Sama to langgam to pa. Uy, harang daghan naglanggam gab. To ah. Uy, kadaghan bang langgam guys to ah. Langgam to pa. Hala kadaghan. Grabing daghan naglanggam. Uy, to ah. Na guys, kita mo na namuti-puti kana na. Kana. Mga langgam na kana. Daghan na kaadyo. Nasbasak sila. Atang siguro na sila kuan. Ay manguan manggad na sila. Di man siguro pa nila mukha humay. Oh, hani ba lang langgam mga lapay man na. Swimming pool sa mga kabaw. Di po daraghan na ka swimming pool oy. Na all. Swimming pool mo diha guys. Swimming pool. Diyan na may dari sila inan. Na guys. Daghan na isang upo oy. Daghan na lagi bunga imong taong o imong batong. Ha? Daghan nagbunga uy. Sayang laman imong bijaan. Mulakaw man si sa Manila. Ito ang Papa Gabriel guys.
Ha, naganabunga ag batong guys eh. Agoy. Imo na gyabuno hagot ro? Wa na? Oh, daghan na jud guys uy. Data na wala pa duha. Pwede na ni kanina na Upo. Wait upod. Nagay sa mga buongon kapag abril. Kaya amang kuan, mga kanon. Ha? Tamis no. Kanon tulo pa. Uy, Diyos ko Lord. Duha. Radyo rabit tao. Naghana, nangapuwak, nag-uban. You are the one. Miyawi. Nami ang ganing ubo. Buong muna guys. Okay. Tamis. Puwak man yung pinuwakan na yung uban pa der. Mado na naman. Yung pinuwakan. Kanang bunga guys Pinuunan siya naman. Kani nga ni na halin. Nay upo. Nga ni kadagka fights na ni. Paano? Yan na. Nga ni kadagka ang upo. Kanang bunga uy. Upo is real. Ja, dapod. Nga ay maso lang mag naipipinuinan. Dapa. Uy, napada ipipino mapili. Uban. Di Napay mapili pipino. So makadado yung magpipino ron kaya ito ay nangita. Na guys. Ano pa man ay na. Nangabalikag nila mag-uban. Napod pipino and upo. Napay tagsambong nga pipino. Mukuan ra dyan sa kadugadyan guys. Mudagnas. Parang kanais kaadyo. Guys, batong tambaw sa insuhang mga rayuma. Hey guys. Batong is real. Yan, naghanap bunga. Uy. Naghanap sa bunga. Ano mo guys? Sus, sino ako naghanap bunga sa batong ka guys. Napin mangit pagdarig aliwang. Pabong pagkag. Hey guys. Dami. Awa. Yan na harvest guys. Murag tag-iza. Itaw. Harvest ng inang gamlar. Ganaman sa ugma. Kuanan ba? Bangan o pamaligja. Kaya arong idugang sa isang pamasahe. Isa may idugang na isang pamasahe? Allowance. Pocket money. Okay. Na pocket money is inan. Good. Tabang tag-harvest guys. Yan guys kay reject naman Tigo muna itong reject. Lamig manggod po na siya. Kuanan kanang sayangan na. Alam mo? Kanang guys di Nagbilis na nagmasa ularga. Ugma? Sa oras ada jump light. Bao. Pipino is real. Ha? Ano harvest na siya? Harvest na siya sa upo sa inan guys. Kaya mlarga na sa ugmang adlaw. Itong Manila Magpamanila ako na siya. Kaya puan na sa daras buhol. Ha? Na mag-uba na mo rito. Puro mga talimaji. Tiaw. Yan na guys. Dali raman sa managka. Kanang everyday man sa harbisan. Uwi nga ni guys. Kanang ani ba? Mga pipino, upo. Kada adlaw ni sa harbisan. Kaya dali man managka. Napay mga kaming. Buyag kaazo. Napay batong. Order na ning batong guys na. Guys, insa kadaka agi pangitas merkado kaning ingani ra kadaka. Unsa kay bibi pa man nga upo, arang pa man luuza. Ginoo ko na. Bibi nga upo pa man ni. Gagmatoy pa ba di pa na pwede. Luoy, nga na mo ilang ipangita dito sa merkado. Tabangan. Ha, yan Gagmatoy. Luoy man tangtangan gagmay pa. Yan ni kadagka ay lang ipangita sa merkado. Pa pwede na gud siguro na guys, pero luoy pa tangtangan.
Harvest na sila sa inan. Si Papa Gabriel sa upo. Ito. Yan ko ang Papa Gabriel guys. Wow. Ito mo cookie dito dahil akong harvested. Marapon nag-cookie. Kisa itong palit ni Hagupo. Kadaghan ka ajo. Okay, guys. Upo is real. Yan na guys. Ag mga mga naniag na harvest. Yeah. Binigayan ng ano. Kandaming hinarvest nga upo guys. Tapay daghan to ah. Kana uy. Pinangka guys di ah. Uy kalamis nangka lignin ka ajo. Now guys. Nangka is very mapumot namang hinog. Dapat. Grabe makalingaw darhi. Kay daghang kuan, prutas, nay nangka, nay buungon, napadjay daghang gulay, nay upo, na ay pipino. Nanapay dyan kami nga palidya kaso mo ato na mas inanog laing lugar. So ato si Dja. Uli na mi guys. Damidang nangka diya. Uy, rakaag nangkang inan. Ani kon. Pwede guys na puno ang sila ng Papa Gabriel. Uyaw ka. Uli na mis Papa Gabriel guys. Nanay pipino dana. Diyan ikon kaya mo na pa nag-hatid to na ning order og 2 ka kilo. Hata pa ni palutungon. Hanay sagol sa skin di ba? Rumot. Yes now. Sa mis Papa Gabriel guys. Kay bugat. Dira na mi. Bati dong. Bungon, napay bulanghoy, napay pipino, napay kabo. Agto ano to anan rin na sa mga kuan guys. Paktin aw mga buhi. Una. Magdap ko daring among nangka. Oh. Ana miss bye guys. Gatad meros pipino. Salamat ka adto. Kasi to sa slang nasod guys, nag-order na hanggang sa gichikas na niya ha. Yes, sihab nangka. Lipay skimming guys, kaya na ako ng nangka. Wala na. Saka nag-ilis ako sa butas. Kaya rin sakit sa tiin. Uy, ngibkib paglamok. Pino, di na guys, bagong harvest na dyan ni. Kaya na dari, man ni pang deliver ng tataad. Mag-harvest kami sa mga taong, kaya mga iatos tag-idza. Yaya, mazon makakaan si Yaya dari si Izahang kuan. Talong, Izang bahin, ha? Kuan no? Himindot ba? Himsag si na abunuhan. So ni jiday kuno abuno. Dadi ato ning tawag na guys ni malit sa kanang upo. Kato ning palit to 15 pesos nga upo niyan si nga kanang kuan. Na ay need ko na isprayhan. Mahadlok mo ko mo spray kay labi ng kamera mga un ba. Ana. Ano pa daghan? Oh, kadaming harvest ni Papa Gabriel. Sa talong. Pangud laman. Ni dakid eh. Uy, ni buzog. Asa man ni buzog gani? Tuslukan ni mo kunot. Torta. Torta is real, ha? Pindak-dak. Okay. Itong hugasan kaya namin buling. Duta. Lipay dyan danig tag-idza ron. Kaya kakaan si talong. Gikan na rin isang koan. Area. Yes, no? Ang palidyaw, ano may bunga. Mga daot naman. Yan na, nak-harvest na po mi. I guess, thank you Lord. Nak-harvest na po mi. Ang mga gulay. Gulay is life. Ha? Nagkarabantos? Mag-harvest na, karabantos. O, dyan na na. Dyan na mag-harvest na nagamang karabantos guys. Kami isagol sa mga gulay. Gulay is life man taron. Harvest na po sa gulay. Timbang sa amira sa mga kuan. May pipino. 2 ka kilo. Na-order og 2 ka kilo. Sa karon na pwede palit og 1 ka upo o 1 ka kilo nga pipino dia. Dahil sa mga doon, salamat ka ajo. Timbang na po ko dari 2 ka kilo nga pipino. Oh. Palimot ko 2 ba to? 2 no? 2 isa ka. Isa ra? Aw sa di ay isa ka ko ano 2 ka upo. 1 ka kilo, unsa 2 ka upo at kang maribig. Bali na sulod nga gamay. Minta ko sa pinagamat ko. Okay. Itong gamitan ng salupina. 4 kilo na lang.
Wala ko usa ka kilo. Okay, sanay pakapin, darabek. Muhang isa ka kilo nga pipino ug duha ka upo. Kani nagdala na lain kay. Ang manamig hatod sa mga order guys. Dali ang hatod ato layoy or na sila mautan. Tabinta. Hatod sa mikari dari ato layoy. Hatod. Upo. Mga tanin jud tambis, dami tambis niya. Anta tambis. Ito may singer to guys, nanghugas ng plato si Kuya Kinkin. Nagkukanta. Munta. Munta. Ambis. Tamis doon si Jo. Ano lagi pang harvest. Ito layuyo. Wala mo ko ka-video kay wala magkabot sa camera. Lutas is real. Kuha ha. Nami pa no? Kabok.